makaigsunan. Gitagna niya kung unsay may tabo sa katapusan nga mga adlaw. Oh, may tabo makaigsunan ni siya karon wala pa. Makita pa man ninyo kung nagagunit ane. Pero moabot ang panahon di na ninyo makita ang pastor. Gitagna na din para siya Amos kapitulo 8 bersikulo 11. Moabot ang panahon nga padad-an kugutom ang nasod. Kung buot pasabot ning nasod, tibok kalibutan nasod ba? Padad-an daw niya gutom. Unsa nga klase nga gutom ni? Gutomon ang katawan apan dili sa pan. Gutomon ang tao katawhan dili sa pan, dili sa pagkaon kung unsay atong gikaon. Dili na gutomon ang tao ana. Lain nga gutom ni siya. Ingon pa niya, ug uhawon sila apan dili sa tubig. Kay kung namay mga tuburan makaigsunan din unlimited man. Pero uhawon daw ta dili sa tubig. Ingon siya. Amen. Ang ingon niya din gutomon sila sa mensahe gikan sa Dios. Amen. Gutomon daw sila sa mensahe nga gikan sa Dios. Sa ato pa wala nay manugwali. Wala nay mugunit og Bible. Aning panahon na wala nay musangyaw ninyo. Wala nay mo Bible study ninyo. Wala nay mo ingon sa inyo nga simba tester. Wala nay mo ingon ninyo Bible study tester. Wala nay mo ampo ninyo. Moabot ning katapusan nga adlaw. Moabot ni siya kay gisulat ni dinhe. Ingon siya, ako ang Ginoong Dios, maoy nagsulti ni ini. Kinsay nagsulti? Ginoo. Unsay mahitabo sa mga pamatanon nga mga tao. Si sister batanon man na. Ang katawhan maluya ug magsuroy-suroy gikan sa aminhan paingon sa habagatnan. Gikan sa silangan dire nagbutlak ang adlaw no. Dira hangtod dito magsuroy-suroy ang tao. Unsay buhaton sa mga tao? Ingon niya, magsuroy-suroy. Gikan sa aminhan nantud sa habagatnan, silangan, kanluran. Magpangita. Ingon niya, magpangita sa mensahe sa Ginoo apan dili na sila makakaplag. Amen. Mahitabo ni siya. Karon napamangko wala pa. Pero moabot yun ni siya. Niadtong adlaw ang mga maanyag nga mga babayi unsa nyo? Niadtong adlaw ang mga maanyag nga mga babayi o mga batan-on nga lalaki manguyapan sa kauhaw. Mapukan og dili na gayud sila makabangon. Kadtong nanumpa pinaagi sa Dios sa mga Maria nga nag-ingon pinaagi sa Dios sa Dan, pinaagi sa Dios ni Bersiba. Ang yo lang ni Auntie ganiha. Ampo lang pero nakasangyaw na hinuon ko. Bisan gamay lang tuod ni makaigsunan abi ninyo. Para sa uban wala ni pulos ang Bible. Amen. Pero para sa kuha makaigsunan doon na ni kapuslanan. Labaw pa sa bulawan makaigsunan para sa kuha ning Bible. Kaya nga naman sa tinuod lang, mauni ang muhatod kanato makaigsunan sa dapit nga kanang balay nga lunlun bulawan. Kining balay ni Alten kani. Tan-aw sa uban makaigsunan ingani lang Pero kung mga lagad sa antig insakto, mga lagad sa antig mulahutay sa pagkalagad sa isla ni sa ginuglunlun nga bulawan nga balay. Kini ang nasulat din moy mutudlo na ta. Kamo makaigsunan sa tanan nga diyan brother sa tinuod lang.